Uy, ginuko der na ka apa dir. Der na ka adi ah. Hala, kita mo guys na ah. Iyang kaadyo tanawa. Tuko kaadyo. Sus, kaluin tao sa mga sapa. Ang luod na dyan tao sa mga sapa. Kaan mo dan, ikaro maulian agi dong ipang bati. Yeah, pauli. Guys, mazong buntag na tang tanan. Padung may mapasilong ni Mumu. May pasilong smumu kay init na. Alas 8 naman sa kabuntagan. So ting pasilong nagadzud sa mga buhiin ni ngarong orasa, guys. Diyan man din kang kahoy dari parang pangbuka ka azo. Lami ni sa isugnog, guys, ni kahudja. Naghan man din kahoy gab. Where is Mumu? Mumu. Tanaw sa tada sa mga kuan, guys. Sapa, basi pwede na niya kaliguan. Kay grabe na gazag among tubig dari, grabe gazag nihita. Uy, Ginoo di matabang, grabe namang brown na. Ha? Hala, uy, hala, grabe. Tanaw ka mo sapa, guys. Grabe na gazag din taong ka hugaw sa nga tanan, di matabang. Hala, uy, erang namang ituma. Di man ingan ini among sapas una. Grabe man ning tinawa, karon grabe namang hugawa. Ginoo ko. Nga naman tao ni gihugaw-hugawan naman is mga taong kuan oy. Hay. Majuntang masira na ng mga gipang himo nga. Baho si Kadyo, anong ngaho namang anghit ag tubig. Majuntag masira na ng ilang mga kabuang na tong ibabaw. Di man jud ingan ning kulor sa mga tubig, guys. Mumu. So si Mumu, guys, ama na laman na si Jang adad anog tubig ngagikan sa tubod. Kaos ug sa Diyos papagabril las Kuya Kinkin. Pangligo ni Kim Kim ug ipainom ni Mumu. Kay si Mama ug si nga adto man sila sa dam na mo patun. Ha? Tiaw. Hala na kuno mga isda. Ha? Hala na din ni hilo. Di na gid ni itong mabuhiin pa. Asa? Haba, hala, Naining lutaw, isda, hala. Ito ko to. Kuita pa. Kita mo guys, tampa. Tentang ko ano. May isda na Ito ko ni buro to. Asa? Hala, topod to Hala, luudyos mga isda. Uy, nangamatay. Kita mo guys, kana. Kana na. Isda na si Jan Uy, Ginoo ko sa naman nilang amang sapa. Ang grabe ra ba dyan hinluas unang panahon. Mga pila na ni katuig ba? Katong nag-vlog miskin kindas mga ni aging tuig, guys. Murag 2022. 2022 okay pa ni no? Last year murag 2021. Okay pa ni dini karon grabe. Rang namang hugawa. Lang sayang as mga isda. Uy, nangamatay. Uy, mga batasan dyan mga nagamong-among din kinaiyahan. Mazula man tawag di mo mabaslan. To nanilutaw orang na Turas na. Ha? Turas na. Di na malagay ang balde dari. Ligid na mga balde na to. Hala. To po dar na guys to Makita dari pa dir. Masalipdan man. Ay di Ang Ginoo ko. Siga nga Hala na Kadyo to Kita ninyo guys to Na. Kana na. Isda na. Sus Ginoo ko kasayang si isda. Ito ko. Haba? Parang na din ang matay isda. Sayang raman. Ito nga mga matay. Ha pa dir? Hala naapod. Uy, Ginoo ko. Hala Diyos. Ito po isda isda. Nagbuhi na siguro po ni sila katubang para sa unang muragas. Bitaw gab. Hilaw. Ang saya nga. Dagga araba. Napa dito? Lagi dia dari aron dake Kadyo. Karpa. Sayang Kadyo Ha? Sayang laman. Kaon. Na naman hilo. May batasa ning naghiludan ni mazupang tukon. Napitilapya na
Dagke. Gagaban. Sayang. Karpa. Karpa no. Karpa o tilapia na ah. Tilapia man ni nangamatay na ng lutaw. Topoy karpa ang nakaarabazid. Lagi. Sa katunay parehas una ba katunay makuha ni amang sapa. Di na dyan siguro ni maulian. Parang kaluoy ka dyan mong sapa uy. Ani rabazid mi ni maglabahan. Huwag na milaing katungnan. Nga no magazing injo maghihugaw-hugawan. Ginoo ko. Naa, kanang nagi tunga-tunga wa na padung na pud siguro na sila mga matay anong nuudza uy. Na. Grabe daghan ay nangamatay isda, datos ubos kuno daghan. May kasili pa jud. Katuod ako kadto to karpa man siguro to. Kana na. Kung isda guys nga karpa na. Karpa na siya. Susin ko uy. Madyo laman ng taon og maulian na ni. Hindi na nila abutangan ditong mga buhi nila. Giinsa man ni taon ni ninsong amang sapa nga grabe naman yung hugawa. May kaluoy sa mga tao daring ubos. Madyo man mo diha. Kay daghan man mog tubig kag kami dari in taon nga nagsalig ra din sapa unta mo yung mga kaliguan wa na yung hugaw-hugawan. Grabe ka jud na. Tanawa naman ang color guys, unsay color na ni mura na ka jud igit sa baboy. Ito, grabe. Napidaghan na agagmatoy. Agagmatoy siya. Sayang lamang kaazo. Azaw na kasi napaim na sumumu dari pa. Hindi napaim na natos sumumu dari. Pati sila nga. So, mga mabuyin guys, di na kasi na mo kuan daris kuan. Painom daris. Sapa kayo, ana. Delikado. Simbako unsag kuan. Saya nga, uy, ginoo ko. Naghanam din nga matay na ng isda na, ah. Sus, tabangan. Mo! Ano ra ka, dana mo? So, ano na mo guys, gi. Kuan ang papagabril. Ano ra ka? Ito silong datuon sa ha. Ito bitanag. Muda, ito rin sa padong datuon sa guys. Ito landong. Bye-bye. Ha? Naidaghan di amads? Sus, ginoo ko rin sayang nga. Sayang. Lagi, ginoo ko. To ako naidaghan ka dyan nangamatay is. Sayang lagi. Uy, ginoo ko nga naman ang injo man gidat-dat ng amang sapa. Nga di man inganis una. Ano naman yung taon eh. Pangabaan ba dyan taon mo? Uy, ginoo ko der na ka apadir. Der na ka adi ah. Hala, kita mo guys na ah. Hala, ginoo ko di ah. Uda ah, tanaw guys. Sayang kaadyo, tanawa. Tukok kaadyo. Sus, kaluin tao sa mga sapa. Arang luod na dyan tao sa mga sapa. Arang luod na dyan ang mga sapa guys. Oy. Mga matay ang mga isda. Arang nahugawa kaadyo. Sa una, di man ay nga nagkulor. Arang gadyan ang tinawa, labi na ingaron niya ka ng init. Arang gadyan tinawa nagtubig. Di na ingan na. Karon grabe na mangilara ka adyo. Brown na magkulor nga na ipagkapuwa. Ito mga di ba? Hugaw lagi nas mga kuan. Tai siguro na silang mga buhiin ba. Nanaran to di pang paagas na ng sapa Ginoo ko. Okay ra man mamuhi sila ingana basta di laman ilabag na ng sapa. Ano na magbuho sila kato ilang ipang butang ng mga hugos ilang mga binuhi. Di laman na ng sapa kay daghan ito na buhi na ng sapa karon grabe. Di na dyan matawang, arang na dyan gawa. Pati isda na nga matay. Hindi na may guys, kaya high blood ko nagtanaw sa pa. Kasi najaghang pangkulatahon ng tiglabag o tagbet. Malhin sa amin dari skanding guys. Kasi pang paadyo na gamang mga buhiin. Naluoy ko sa pa guys, nagtanaw, grabe ng hugawa. Na high blood ko sa mga taong siglabag ug hugaw dana, lami adyo ninyo pang kulatahon. Kita ko nubi, katang kulatahon. Paano? Upa. Lami adyo pang kulatahon, ang naglabag na nagsagbot. Mga hugaw, lami adyo pang sus. Gagaba. Lami adyo pang dukdukon.
hilo lagi ansa maadto na ilang gibuhat. Nga daghanan na nga hilo na ng isda. Jadi nakalaba ang mga people, di na takalaba diha. Yung mga batasan lamig mo pang pulatahon. Halayo day nang awat oh. Daghan na bunga rambutang yuyo. Wow. Kami kaadyo naglingkit-lingkit kaso di pa si kaadyo hinog. Kato na. Green pa man. Palit ang yuyo gab. Palit ta. Palit 50. Ihapit na mahuman nagbayang yuyo. Asa ra mas yuyo? Ano ba? Ayo! Yo! May tao. Takaw siguro. Ha? Mas yuyo. Ito siguro ito hila. Ani. Rambutan, bait ko. Halinan kag rambutan ron. Paliton. Balik dyan mo? Sa kuskuan. Unsa na, balik rami. Asa man day ka? Magkuakos. Asa? Baka kato. Purgahan na. Unsa na kuno guys, kay napaila ko suyo. Palit pa sa rambutan kay daghan na kag bunga. Guys, mamahaw tanin jo. Kaya nang man ang magpamahaw sa pag-abril, maglabami. Palitan. Ha? Unsa na kuno kay napaila ko suyo. Magpukuan pa sa isang baka kay daghan kuno kato. Kuan na to purgahon karon mawag kato. Gusto? Guys, mamahaw ta. Mo mo sa torta nga taong dada pa itlog, mo panigibawon sa mga kuyas. Salaman. Mga pader. Ni mo pa pader. Kaon kay kamaro ko bati tag panguskus tang labanon. Lagi, yan mo guys, no. Mau guys. Wow. Bukas ko kay. Buat tingos, nagdugoy bata. Kabaw. Mata guys. Mauta everyone. Tama mo saging guys, sana lang hinog. Hinog na kamo mga saging. Nganta. Nganta rin jo pamahaw. Huwag nga jo kamong sapa. Sa mga islo, wala minuunza. Sayang. Sayang ang tubig sa sapa. Hindi na mapuslas mga tao. Hindi na mapuslas mga tao sa mga buhiin. Sa una kaya tumamitig, painom sa mga buhiin. Nandiya. Ito po yung mga laba, ha? Sedaan po, mawa na. Pati yung mga isda, nangamatay, luoy. Sana ka. libre. So ano, managa ito no. Sa una guys, mga harangay nila to. Kita man siguro dito sa mga vlog. Itong amang mga tigtanawan kaya sa una nga naaparon. Tanaw. Anto mga wala to harangay to sa unahan. Kano wala yung harangay guys. Mga matay. Uy. Wala rin guys. Ito namin taon dito sa dam. Maglabhanan. Agdam ba guys. Dito sa maglabhanan ro. Hindi makaagas ang tubig. Muna ang tubig ni sa pundura. Patibayan na laman ng panit ni. Ito ang pwede ito guys. Ito naman tunong ang mga buhiin. Kung galing sa pas, bakong maatlan ba? Ang hiluan, disgrasya yung mga buhiin. Mga laba nami guys. Kay mazo ng so mangita nga aga mga labhanan ron. Kaya makadadiha pa. So sige guys, ng halak na ba may mga kabintanaan kay mazo ng okay, hilak na. Sa mga laban namin guys, kay hidaghanag ang mga labahanan. Diyan namin sa mga labahanan. Unang dari na laman may maglabahanan. Nagis dam, kaya kamang sapa. Grabe namang hugawa. Madyon tatong sapa kay mag-agas ka nun ay tubig. Kaso hugaw naman kaazo. Tara mong mama to. Kabaw. Si mama og singa nga to dadto. Tunga ra na mag-amang labahanan. Kari, magsidlan. Maraming panghasak dan eh. Kaya maigo. Hugasan. Ano guys, ularaw na yung anong kuan dam. Ang ganda siguro namang luod ron ng pa ning dama. Patibayan na laman ng panit dani guys.
kung mga panit nga mga sensitive, sigurado dyan. Si Lia, wala na maligo adan kay liha may nangungang butoy-butoy si isang paa. Ama na naman si isang kakausan na naman si isang tubod. Ito to sa mga kakausan na. Kaya na ipangligo yung tao bazing gamay. Isda guys na. Nga tilapiyang gagmatoy. Magsira ba nilang pamaak? Ano yung pangita parang gay? Kami ko karang wa. Sabo na may guys. Ang tabangan kaya nung madali. Dali ka human ba? Pag abril bras ako mo itig kusot. Sabonan, sabon. Tidak mah guys, daron dari mahuman tadi nun. Ini pag abril mo ibras ako mo itig kusot. Tuloy ko guys. Minje, sunog galig minje. Anas bukid na mo dyan. Ang laba, mga lugi. Mga lampas, mga saging. Yan, na, this is good. Yung teras nga, kusgan pa, kaya pas lawas, trabaho dyan. Di dyan magkapul-papul, pero na maani, yes no. Kaya nga agadlaw, watay mahimo. Ano mo kahoy. Maglitsunok manok usahay, may manok kakawat. May klaro. Bo. Ano dyan sa katawa ganun. Hindi ka bantay. Dali lagi yung taon. Ngayon naraga guys, kinabuhi lang sa probinsya. Simple living. Simple yung kamo dyan. Diba? Ibuhatun. Masahay, mag-relax. Makalaan ka rin dyan. Ano? Manari? Ka ng pink. Ay, kuwan ho, blue. Guys, kailan mo dani? Yeah. Dara guys, pauli. Mukaon mo na kay makauli mo. Kaan mo dani, kaya maulian agi jong ipang bati. Yeah, pauli. Nay daghan daris kuan tengah similinahan dari sa mga geuw. May daghan ningan ni. Kuan dan ni Nija para nis mga nangabughat. Perbunga ni siya pauli ag kinahanglan dan ni Nija. Ang kinahanglan dan nga kuan ni Nija labi na kanang nangabughat kanang isang ugat no. Ugat sa pauli mo ojoy pang himughat. Pero kan isang bunga lamin ni kanan bet ang hugasan. Oh, nilamig kulor. Mura na grapes. Bitaw guys. Ang inaan na si Jan ah. Oh. Netang tanaw nung sa mga sedan eh. Kaya man. Yung sedan ni Nija guys liso. Puro liso. May forma na. Umiim. Asam-asam. Walang santol nga gagmay. Umiling, no? Nganta. May kan-anin so guys. O, kuan. Dami man tunod ng liso ba eh? Tunda. Hindi ito nag-uban. Ah, mi guys. Nganta. Pauli. Muna sa gitawag og pauli. Pauli. Kaya isang ugat dan ni mo to'y effective ka jo ipanghimaghat. Nganta. Tamis nga aslim-aslim. Mawaswas na ko guys. Teres ang mga nilaban. Di papagabril mo ay nanabon. Oh. Liw ka. Diba? Waswas na ko guys. Papagabril mo ay nabon. Ipakaon sa mamda niya kay
Aslumon na itong mukha ulit. Jay, katong mukha ulit. Guys, nahay-hay na agamang mga gipanglabhan. Na dapat dari ang mga gipanghangar agaban, ug man na po to na malabhan guys. At least natunga na magamang labhanon. Mga kabag. Tapos mga puti na kuya. Dapat dyan may daghan labhanon guys, tiya. Dapat dyan das basket. Dapat das basket, dapat dyan daghan labhanon dana. Ang marangit nga kay di na matabang sa oras. Kung ano lang dali maglaba guys, kaya si Kim quarter to 11 ba dyan sila mo gawas. Quarter nang magdali kasi may panglaba. Hello guys! Ito? Hello guys, nagjumuntag. Magumod to. Kakatuga. Tulog ka. Pangaglagay ko. Na, may napangagtang tit mo. So, na. Salamat sa Ginoo. Naka panglaba ka dyan, may.